Ma'am, namin ko bagong gawas. Nga naman kayle. Mani, kusuron, ma'am, ma'am, eh, hindi ba? Lili mo sa gabi, ma'am, sa silingan. Oh, Nakita ba na gilubag ang gilubag mao na. Oy, subscribe mo diha kay LA ha. Follow mo diha sa kay LA ha, mga kay LA. LA Vlogs. Oh, I-follow LA mo, Vlogs. LA. Facebook o YouTube. Oh. Oh. Subscribe Hindi mo follow na. follow diha, buto-buto. Palpaluhoy mo na mo. Salamat kayo, mga kaile. Ah, LA, ah. So karon ang atong challenge mao na sa di siya ang Bisaya to Tagalog to English. Ah, lisura na, ma'am. Oy. Ah. Balik ko ni mo, ma'am, nga 100% ba ko ato. Tagalog English mo to. Mao nga na, ma'am, nga natukan me. Ge ang premyo ani 2,000 pesos. Ari, ma'am, daan, ma'am, be. Ha? 1,000. Oh, wala pa. Una, Tatay Pisot. Last, Ernesto Samuka. Yeah. Una, Tatay Pisot. Oh, unsay Tagalog sa halang? Spicy. Oo. Oh. Maanghang. Correct! Yeah, spicy sa English. 2,000. Ako man niya, ma'am, oy. Next. Mao sa iyang una po dili to mo ta. Alay Makoy. Eskwela man na siya, kuwan ko. Ay lang ko academic na taon na. Banig. Tagalog sa banig. Higaan. Higaan. Wrong. Usa. Kaya ko jirjiran. Duha. Paantukanan. Tulo. Tatatagsok. Banig. Tagalog sa banig. Tagalog sa banig. Pahingaanan. Usa. Elixir. Duha. Banog. Tulo. LA. Tagalog sa banig. Ay na naman. Na okay na muliog. Gigwit. Kuan, ma'am, kanang Usam ni ma'am, oy, kanang biddings, Ha? biddings. Usa. Tagalog man. Tagalog. Hapin, hapin. Usa. Tagalog. Kuan na siya, ma'am, oy. Nito. Duha. Oh. Next, Ernesto. Ma'am, Banig. Tagalog sa banig. banig. Tagalog sa banig, pahulayan. Usa. Wrong. Usa. Dili to. Banig. Dili kuan, ma'am. Ano naman. Oy, pagbanig, banig, pagbanig diha. Banig, Tagalog sa banig. Tagalog sa banig. Romblon. Ha? Romblon. Wrong. Duha. Last. Ah. Ano mo ni? Ba, Tagalog sa banig. ang kanang banig sa garang himong banig romblon na di. Di ba kadua pa to, mama? Oh, duha. Banig. Tagalog sa banig. Basnigan muna. Tolo. Tatay Bisot. Tagalog sa banig. Banig, banig. Ang sa habol, ano sa Tagalog habol? Banig? Ha? Banig no? Oh, banig. Basnig. Banig. Ang habol, ma'am, kumot to, no? Basnig pre, basnig. Kamat na. Banig. Banig, banig. Basnig lagi. Oro sa habol. Tagalogon. Banig. Basnig. Ano kaya ang Tagalog ng banig? Basnig lagi. Oh, Tagalog sa banig. Basnig lagi. Oh, kabalo mo may? Ha? Kabalo. Wala. Balik, ma'am. Ah, Pwede balik. Basnig. Wrong. Balik, balik. Saan na, ma'am? Banig ra gyapon. Banig ra gyapon. Ang English, mat. Kamat. Next. Ali Makoy. Unsay Tagalog sa nahog? Bagsak. Ay. Usa. Nahog. Tagalog sa nahog. Bumagsak. Duha. Nakakabagsak. Nabagsak. Talo. Ah, tatagtagsak. Laglag! Usa. Dili laglag, ma'am. Nahog. Nalaglag. Nalaglag. Nahog mga. Oh, nahog. Lumalaglag. Duha. Nalaglag. Tolo. Oh, LA. Amaw. Tagalog ka. Nahog. So, sakit pag mo liyo. Bagsak. Ay, sus! Tagalog sa nahog. Dahog? Ah. Nabagsak? Ha? Nabagsak? Wrong. Usa. Bumabagsak? Duha. Sinaksak? Dunggab, managot. Binuwag. Di ko pa da sa honghong, kay daghan na daw tanong honghong, ma'am. Ah. Nahog. Nahog, no? Ah. Nahulog. Ha? Nahulog. Correct! Nahulog! Ano na din sa ilog, oh? Ah. English! English. Nahulog. Falling down. Ha? Falling down. Wrong. Usa. Falling. Ha? Falling. Duha. Full. Correct! Four. Ah, next. Ernesto. Masakit to na ni. Oh, unsay Tagalog sa gipaak? Dikit. Wrong! Usa! Gipaak! Ah. Gipaak! Kuan, ma'am, kanang di ka kato ko ano pakatawa ra mo. Ah. Kinain, ma'am. Wrong! Duha! Oh, Tagalog sa gipaak. Kinagat. Kinagat! Ang English! Kinagat. Bite. Correct! 4,000 na. Ah, next! 4,000 na mga guys. 4,000 na. Oh, Ali Makoy! Unsay Tagalog sa ilaga? Cut! Usa. Wrong! Wa pa kita magkamera. Ilaga. Pila ni siya kan asa niya pa? Tulo. Rabbit English ba? Ilaga. Daga! Ha? Daga! Correct! Ang English, rabbit. Ha? Ang English. Wrong! Oh, 1,000. Oh, daga. Sakto. Rabbit kita ang English. Unsay English sa daga? Rabbit ka rin, ma'am. Yung answer. Wrong! Mouse! Usa. Mouse! Correct! Rabbit pa, ma'am. Ha? Rabbit kay kita kag oy, kita kag ilaga sa merkado. Dagko pa rabbit. Wrong! Okay. Next, Totong Tugsok. Rat man siguro English sa rabbit man. Ha? Aw daga. Dili mouse. Rat man gud. Okay, Totong Tugsok. Ma'am. Unsay Tagalog sa daghan? Daghan. Ah. Marami. Correct! English! English. Ah. A few my letter. Wrong! English. English! Marami. Ah, marami. Ay sig. Ah. Usa ni answer? Wa pa kasi mong kuang area man ni pa man. Oh. English no? Pasuko-suko, mabugo! English sa daghan. Pio. Ha? Pio. Few? Oh. Duha. Pios. Tolo! Ano kang piyos? Ernesto! Ipaya ko ba? Oh, Eli! Oh. English sa daghan. Moments, ma'am. Usa. Moments, daghan, ma'am, no? Oh. Luti? Duha. Aulat, day. Ginagmay, ginagmay. Tolo. Oh, next, Ernesto. English sa daghan. English daghan, ma'am. Ah. English sa daghan. Manis. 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 Daghan. Manis. Ay, manis, manis, kay manis good. Kaka man ka. Ako mao de siya day. Mao na kung di na- English sa daghan. Ah. Man, manis lagi. So pagka answer na ma'am daghan imong gipa-answer niya ang utok ka jutay ra. Pati sa daghan, pati sa kuanan nyo masin mo. Ah. English sa daghan. English sa daghan, ang Tagalog kay marami. Oh. Oh, ang English Si Minis. Minis ba nga? Santos. English sa surenis. Minis. Wrong. Minis. Duha. Minis ba? Si Minis. Minis na gato ko. Last. Sa daghan marami. English. Si Minis lagi. English sa daghan. Arbitrary. Wrong. Many. Many. Correct. Proceed, proceed. Ah, proceed. Tata episode. Ha? Ah, last. Ah. Iso gid tinanawan ni Ernesto, ma'am. Tagalog sa milagro. Ah, himala. Correct. Himala. English. English. Himala. Himala. Kasi wala na. English sa milagro. Milagro, himala. Himala sa Tagalog. It's a miracle. Ha? Miracle. Correct! 1,000! Yes! Supak, supak, ma'am.